Ang mga gagaw magtagsa. Dahil sila og na. Arang wawa na mo sila pinamisita sila pinagsudan. Okay na. Sila pinamisita sa indasudan. Letson man o. Ang minoko na si Ma'am. Ma'am Makalayan. Si Ma'am. Ma'am. Valentes. Cervantes. O, Cervantes Yay. Ikaw. Nagsarap na yung nakita ni. Sige na tag-chat no. Handa. Wadam ha. Wadam silbato niya bug sila. Hoy! Namin ni way plano-plano te. Oh. Way plano-plano kay Makuman. Unya basta didin. Wala na yung kusara. Uy, may tayo kusara. Iyok lingkod na yun. Nanay, may palato. Asa na oy kayo niya? Dala, palato na. May Sinaturat na. So, huwag ka nang magbudot. Magbudol. Ayaw lang magbudol. Bitaw, sila pa kasi nga niya. Sila pa kasi na. Dags. May dagaw pinagwapahan. Guwapa mo tapad. Ate wala na rin na. Wala sa kailalim mo. Alayan na. Kailatilin mo na bien. Parang hilak kong mamunay. Pinaluto na baka naday. Naluto. O, dala yan na. Wa pa din nangaon. Oo, David. Ano naman? Tapos dahil nga sa side nito. Ang hawak ko pa mga nito. Kawan kong Roy. Alayin ko. Hindi ko rin ito eh. Kaunay. Asa mo gusto Nagkatarin. Ito nga, di mo na kamutin niya yun. gamot. Ha? Nawaman si Roy. Nilakaw ko. Ano ba nila ka? May tala patukuan? Tanduway. Manggalis sila ni Sabana. Ako sa kay... Dahil yung buong buwan. Atong ito Ulamaw. Wow, lamang ko to. Hindi ba? Nakatabak. Wala kong butong magtumba. Sige. Wow. Sige. Amarot. Butong natulakahan. Kawan na. Kaon sa bata pang akawatilin. Lagi ko. Nay, dali na, nay. Ika, nanay, basta kaon kay mo. Musuban. Lagi. Hinagawan ako. Kumakaon. Usap dahil kayo mo Ganun ka ba? nang ka. Abe, ay lang utos. Tip-tip yun ko kayo na. Naikom na. Hindi, lima ko na. Susunod naman sa sasumi mong laki. Sila na yung kaya dito. Si Pedro, bata, sang. Kariwan, naman ang misa kang bog. Marami si Piri. At susunod na highway na to. Highway naman to. Sa Turame. Ano yung nakita? Wala sila. Nga laliko na nga nandiyan. At kami pa doon. Maingan he. Pwede na na, walingan he. Sila na ako sila. Hindi, luwahin na. Hapon ako, ikaw ba? Wahin na. Sama ko dito. Ikaw ko itong pilahan. Ito kayo ito, birthday mo na. Itong mga kailan. Mga COVID. Hala, Aliana. Sa Aliana na. Oy, Ale, si Aliana. Himala doon sa Aliana nga walang pahungit. Nagbanding sa mga isang, yung saan sila na eh, tib-tib. Di, pagwang kun sa tib-tib. Kasi Aliana man o si, oh di, ayaw di ko magtaor ha. Sorry. Na, sa Aliana na. Hala, natin nga, kung Aliana. Kay, Very good kayo siya. oh, nagpahungit. Na, kung saan ni, igagaw sila magtagurha. Tagurha? Magtagulay. Halali, tanong yung mga nakli. Na, kasi hali ko din kada video namin sila na kuno yapil. Na sila na.
Kay lami magsudan na may litson. Ano ba na siya padugang-ulot? Nagkudugan. Gana sa litson manok. Ang kakamu din ha, baka hawa mo kaang ka busog po. Kay gigutom lang sa kay nagbaklay man mi. Gikan mi nagbidyo ikan putlong kam. Ay, di ko butong ka ba? Naming gingat duha sang giuban. Ah, di ka baklay mo. Oh, datos tindahan kay sa papatong sa lollipop. Timingan galing tindahan ka may lollipop. Sa pagabot sila Anthony nanay, di may lollipop, wapoy tao. Dawa po ko sinsiyo. Parang gilipat-lipat ulingan. Himo na siyang gigutom. Lipat-lipat. Oh, lipat-lipat ra. Sa bawal maglulipap. Ya Ben Ben. Ben Ben. Isa mo. Oy, Ben Ben. Hi! Ina yung mama day. Ina na nga magitsun ra mama. Mamalin. Hi, Kisa man mamalin. nagdani mo. Kisa nagdani mo sudan. Kisa man nagdani mo sudan. Kisa man na sila. Ati Didin. Kisa man tong papa imong gingon. Kapag ang papa. Papa Joy lagi. Na, was ko yan si Papa Joy ra na. Aja bang hiram mo kay Kay mangitan sa gnay mo abot. Murag na nagnanan sa gnay ng isang amahan ba? Ito ko yan, di. Papa Joy lang. Papa Joy na. Na. Papa Joy. Papa Joy. labon mangita. Didin na mo ari. Mangita Bakit haras na ganyan ko. dyan? Ah, si Papa Joy. Ito, Papa Joy. Papa Joy lagi sa pangitan ng laki mo Pangalita lagi. nga. Dito lang duha. Waway di pangita. Sunod at as Papa Joy ha. Lagi. Mga siya. Tanawan ko sa picture after din. Kisang picture. Ito. May Papa Joy ko, no? Parang sa picture, nandiyan sa cellphone. Wala pa luto. Sa sumad ni. Ano binido? Pebrero. 5. Masingko. Ay, jaka to si. Tuman na. Mo ba ito nakakita ko nila? Manang kulang araw March 31. Ah, Marso 31. Ikaduha na katuig no. Katulo na. Lunas na lang. Sabi ko duha pa. Tulo na rin mo. Ikaw naman si tatay. Nasunod yung gulo naman doon sila. Andrea lagi na. Oh, mag 1 year pa. Bati. Tapos ang cellphone. Tanawan ko. Nandiyan. Nag-drive si Danay no. Driver mo Diba, yan mo deras December. Birthday na, hawala itong bani no. A few moments later. Wala yung costume. Ha? Naasarin na ni kahapon. Kaya siguro tatamok lang ako kahapon. Bisa Sila mo ka sila suwan. Nararin ko ng pusin ganyan. Buta na nag... Wow! Jara. Asa ka na? Lamaw, hindi daw mo yan. Wow! Naprusin na. Roy. Roy. Sa kami na na-ref. Ikaw, Congo. Nararin na! Kalimutan ko gusto ko ita ha. Nanay Kaya, kung ano na yung gusto ka nila sawa. Ikaw, ha? Ang gusto ka nila sawa. Ang minagot mo ito niya. Ay, suwa. Uy! Karang lagi suwa. Suwa! Sudan. Suwa nga manok. Kanang suwa sa tagbilaran kay kuha man na bijasong. Suwa. Mo man na bijasong. Ano mo na Kagayan. siya? Kagayan. Kagayan bitaw na bijaso. Suwa. Palitis ako dito Asa, suwa. Miss Papa? Ag ato, atatay na. Ag dari kay ag suwa dari kay man na. Papa. Ano? Papa. Tanawan ko sa Wala picture tuga. after din. Kuya ka ng pwede tanawa. Ang ko'y nabusog Sabay na rin. Kuya Joy. Buyag jud kamuti nay. Kamuti nag-uubos. Tanawan ko na after din. Paska. Duyang ko na. Tinawag si Jack. Didin. Hindi ka may gawa. Didin. O, doon ka Driver pa. man na mo. Ang na kuya ate din. Ha? Driver na mo sa una. Mag. Driver kasi may driver. Papaduhin na driver man na mo sa una. Gusto pa. Buto nga presko na tubok. Adi na maunay ko. Adyan ko. Diyan si Dabaw. Kumalang motor. Unsa gi sa royal og biscuit og garas. Lami lagi Naglama lagi kahapon. Makananam jud ang royal no. Ang nangang gapon, kami kabala na nai tugno wala gapon. Ya naman sa nga daw pagbago may pagtumpa sa tubig. Sige mo ko. Asan ka? Asan ka? Busog na ka dai? Busog na ka? Ikaw pa na yung lugang. Busog ba ta? Nga. Hinta sa jambok na. Oray bo ino ko ko niya. Wala sibtib. Siya ni rabag buhok. Nice ang buhok sa naon. Didin. Dalaman sa listo na. Didin. Welcome! Ano ka tidang video ng pagkakitan? Kisa niyo sa Nang pinadala. Ah! Na si Violin. Hindi ko lugay naman to. Nang ko galit to.
Domingo to. Patabon ka bas. Domingo to pa doon. Kuya, itong vlog. Moto. Moto yung una na akong video. Ah. Wapo ko katiwas at ito. Tanakan na naman ito. Hindi ko nakuha ng Diden. sa... Ate Diden. Share ng... Ate Diden. Yung kulo kaya ito, moto yung mga kay Dito. Talagang sama ko na kami kung kami mga vlog. Yung bata. Ate Diden. Ate Diden. Nasa mga dito yan. Yung bata. Ate Diden. Hindi nga naman na Ados TV. Asa ba nila sila kapucho? Abi ko na sila skutlo ka kapucho. Mga man, tos ubay. Ani ba rin sila subay? Oh, yung tubig niya ko, nahan kinong kao. Pero nalalagay sa ibay diha. Na, pamahaman po. No, pagkita kita makalim na mama. Ano saban? At wakit na sa Kasi ang kingunin mo, laging luto kayo may butang yung mutog ka, kung di ka mo siyang karoon, ganun gabi din mo. Dari. Unja kali may orang ka doon Ah, dyan, karoon na. Unja kali. nagsilutan. Dali. Ang birthday Ate Diden. Yes. Papadawi Ate Diden. Di pa ugma, kon pa. November pa. Bagay pa. Nabiyit ko si Jang birthday na. Ito naman, belated. Dami lagi yan mo. Lagi na yung royal. Alam, hindi ganang lamog ng royal. Masa na? Love you Ate Diden. Love you, Ariana. Saan mo balik dahil? Buko pa kaya muli. Hindi ba na siya muli? Hindi sila magsaba kung balik eh. Mukha lang sa mga hindi sila makangani. Mas pwede sila magsaba. Dala sila higda nay. Ganhiga. Ikali sila. Manganhi. Panganhi. Hindi manganhi. Kung may okasyon, hindi manganhi. Kung may okasyon, hindi nga sila na. A few moments later. Hi ma. Una. Ay ma. Sila makang papajoy. Gwapo makas papajoy. Lakas mura silang papa. Mura makas mong papa si papajoy. Kita lang kasi mong papa. Lula po ka mangangkan kasi mong papa. Di mo na yung mong papa. Bless ko naman. Mo bang papa ka? Bless. Mo bang papas papajoy? Has papajoy day na. Yung mo na loy mo din ang papa. Nangita dyan kasi mong papa day? Ito kung papajoy na. Nimi nga makong papa. Nimi nga makong Ate Diden nailin. No, sa Gigi na. Di man na mau si Ate Diden mamanggian. Ah, si Ate Jijin di ay. Mingaw ka. Lagi mong papa kasi tuwing nga siyang papa? Pa Eric. Di, bakit mong papa ni mong ligtas sa plido? Tungas Manila. Huwag sa tuwingan? Papari. Ha? Hoy. Ama, ni Jalian ha? Ama nang manghud na nailin. Di. Bawa ni Jal sa rindang gi. Uyab. Siguro. Wala og lakanay. Pagkas mo man yung kapaparili kay ligtas man. Bawa na sa tuwingan siyang papa, ligtas lagi plido. Ilan tapit latay Ramon. Dali gabas ning dali. Sa tuwingan ay? Ate Diden. Ah, Jonas. Ate Diden dali. Ate Diden dali bas. Pero nabubuan si Ate Diden. Nila. Ay buko motor tay. Ate Diden. Manuem, tagaje. Titid. Mo. Automatic sa mo. Oh. Oo, gang cellphone. Mo automatic sa mo. Kiri piloto mo. Oo. Pila kay pala. Nanay! Kasi mong gibati na nga nagi mo nga pagkumangkong gwapa nay. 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 Pa ilang ito na nay. Nagintos na ganyan. Kusina, nilak na mo. Hilak sa kalipay man to si Ja. Nga na si Ja. Tagsanay pagkumangkong ni nga murag kamura man siguro sa garan mga ni kanunay. Kamura man kuan na. Kaya na ibang pagkumangkong nanay nga mula bayra. Wala bayra di mo hapit. Mula bayra usahay di mo tawag kanog mo dito. Kanila mo sila may ngabutan. Nga malumong kasing-kasing po na sila. Nailin. Oy. Manhod. Ikaw, kabutan dahil sa imong gibati, niabot sila imong mga tita. Nalipay. O, nalipay ka sila na. Nanay magbuwang nila. Tamilong ito lang kang ati didin. Mauta na ka. Oo. Nay, video ko na. Kantay sa ampoy sa sila, be. Santa Maria, Maria kung nanay mo. Ari ang po nilang tanan. Matubang. Nahan ka sa Diyos. Ampo mani ka sa kanon amin. Kanon. Nay, kamusta ka nay? Nakaibati, nay? Nalipay si nanay lagi. Nay, di ka guwapa. Hala. Tapos batang, Atugla kayo natugan ng kay na Uncle Pedro. Pahuway. di tapos batang gamay, nay. Hari mo nga may tuhog di ah. Dari batang gamay re. Yo. Parang batang gamay to. Duzan. Ikaw na mo kuy dakso na kuno. Di ni matuog si Danay. Nalipay lagi ka day.
Dahil napalihog sila, Nay. Kisa may mga samay sila ng mga ati Didin. Nga niya masarap. Pasalamat ka? Salamat, Ate Didin. Masamay lang na Sudan. Nalipay ka silang Sudan? Masamay lang Sudan, be? Isang manok. Oh, lami na. Lami lang Sudan. Nay, Kuha. alis ako ni Danay. Asa ka? Papa. Tama, Nay, kaabot man ko, Nay. Uya, sama ka? Dari ra, magkuha na ko. Huwag. Abang, bisiyo-bisiyo, Nay. Bisyo-bisyo. Bisyo na lang, may bisyo diyan eh. Kasama yung bisyo diyan. May bisyo yan na. Magdahon. Bisiyo, sa Ito ho. Ganyan kayo pag-abot na mo kayo nag-tawid sa daos. Kali kakaw. Ang nga, gaya ko pa may ningabot. Sanggi uban dito ubos. Isa mo lagi to, lollipop. Sa hamang lagi ilad-ilad kayo, lagi lollipop. Sa lollipop, pudo ako sinsiyo. Harang lipat og ha? Didi, Nay. Katib-tib. Nasa Liana. Si Didin, bangkis ako ni mo. Ya, mukis ko sa tididin, ginoo ko. Kinagwapahan mi, Nay. Hala, kinagapahan ko sila. Ate Alma, Nay, kinagwapahan ko. Hala, kinagapahan sa tinidin. Magkis sila ka. Kinagapahan ko sa Tialma. Nagsunog ni Ate Alma, Nay, si Papa. Sako no? Magkis ko sa tinidin ka mga gwapa. Natugag, bibi. Sigaw lagi. Eh, si Papa Joy di ay, di ka mo kiss. Kiss man. Kaya mo ka ng papa. Hala. Kisses ng papa. Gimingaw sa lianas ng papa. Napas duluim. Humublis ulim. Tay, ako kong kitag apil, Tay. Wala, ginuko. Kisa sa tayo. Pangkisan tanan. May bahuan sa may... Bahuay, Tay. Magsinanay. Gibalik-balik ka ni mong kiss, wa. A few moments later. Ano istorya? Basa, malizuli. Go, balik-balik. Buwagi mo, oy! Gada ka, oh. Baga, dali ba? Manay, bro. Manay, orasyon nga. Nangamok maninos, Pedro. Gada na kalimot ko pa. Pranila kayo dito sa... Huwag kayo lakon. Eh, alam mo ragawan nun. Pranila ni Diente ko sa teb. Ito ada tusod. Para nila ko na nasud sa bahay na eh. Kurana na likuran. Wala pa pawan ni maghirot ng butong. Halyan na. Wala sayang ang butong ati. Bilis na nila. Ana, nakabutong pa. Pagalong to. Sayang ba sayang? Amen ko. Amin ako na dyan. Bye. Nasa mo balik kasi din. Ribuan. Dados Papa Joey di. Dadpon kasi may driver. Bata. Dadpon po. Nga ba da? Siya. Papa to sila Papa Uncle Pedro. Oh, idong ko na. Ano mo na? Gabi-gabi. Nagbitay na. Pwede man na. Sa nang paglakaw. Oh, kadiktik ng masoy. Ma. Kuha nga na sa kata dyan, ante. Napalagi na malugari. Bye! Sa'yo sinimukuhan. Ilong sa... Mula ko, mabuhat mo ko ito. Malimawas ko ninyo. Malipay ka dyan ko tigmabot ka dito. Maniwas ko di pa po kumusadong si Manahan. Kaya ito pa ko magpakakay pa ko din upaw. May... Kaya ito mabaylahan. Mga igagaw nga gwapa. Bye! Thank you, T. Sa pag- Thank you po. Salamat sa pagbisita. Kamuti. Salamat sa pagpasikat. Nay, at sa Nay. Salamat, Nay. Bye-bye, mga gwapa. Pohon. Di ka makujog, Roy. Roy, di ba ka makujog? Mitay. Balik kami puhon. Na, muhilag na mas nanay. Kaya di mo pahilakon. Abdihin din yung mga tay. Hinay-hinay sa amin. Salamat. Salamat po. Ari sa amin, no? Hinahinay mo, hinahinay ka na may uwan. Balik. At hindi rin. Nasa mo mo balik. At hindi rin. Hulagay, ati Diden, hindi lagi ka mo buon. Unsa ka na mo balik. Huli na sila. Bye-bye. Daghang salamat sa pagbisita. Si Joy og si Deden og si Alma. Si Pedro ito og mga bata.